Premier. Ay, hello, kumusta ka mo? Ayan si inyong alagan si Kanginan, Tufang Morales. And then, nagpartner sa nako di si Randy Ted. Kung ako ang pasultiyo, no? Asap kita, always say a prayer, mga kaigsunan. Importante nga ito pagpanalangin sa itong labang magagawam. Lord, thank you, Lord. Simong gihata ka namang grasya sa matag adlaw. Sa tanan namong pamilya, inyong giluwa, salamat kainin mo, Lord. O sa tuo kalibutan, salamat sa grasya ang imong gihata ka namang ukalinaw. O ingom sa Migala, ako na ipangumusta ka dito si Yuluti, di sa CDO, Cagayan de Oro City. Thank you kayo by Yolo, no? Okay, mayong sinulog pag-arin mo doon sa Cebu. Thank you kayo by Yol. And then, nato sa Creative Studio 87, di sa Lapu City, o sa mga trabahante. Salamat sa inyong suporta na mo, gikan sa DYHPM o IFM. Okay, Beno. Ang suwat ang pagkarang tungatangan ng pagtigano, pinadakin is usak ka babae, nga mapatawag lang singan nga Ruda. Kini gibatan og duwa sa radyo ni Ri Arellano. Kay sunan ang atong sender si Ruda. Kining akong problema, bahin ni sa akong maguwang nga nauli gikan sa Saudi. May mga binuang silang kihimo uban sa akong anak na maoy nakaproblema na ako. Pero aron inyo masabdan ang istorya, ingnon ko ani pagsugod. Uy hala, murag nakailaman ko aning nagpadungan he. Murag si Makoy mana. Miyot! Dong! Kanaog sa dire! Niya si tiyo ni mo Makoy! Dumiyot! Awa! Si Makoy? Oo. Gikan Saudi? Kini da, pertahan naman si Tiyo gikan Saudi ma. Ako sugato na. Kano sa pamanday ka na uli, Manoy? Ay, ato pang usang semana. Tiyo Makoy. Ikaw ni Tiyo? Oh, Miyot, wala ka makilala ko dong. Pagkadakuha na din yung mong kabaw do. Kumusta Saudi Tiyo? Maulang niya po, nagang niya pong Arabo. Uy, Miyot, imananis tiyo ni mo ha, kay mag-andap pa ko sa snack ni tiyo. Sige ma. Ay, dakuha na din mo dong. O sa man natuloy na ka? Pisot pa mo kapag ikan ako. Ha? Uli Tiyo yun, sige tanawan pa rin mo Tiyo. Mga babayo ko mauna. Kaya nakailada yung kagsi. Pinagkailan. Si Awa yun mo Tiyo. Paimutang tanda nung nadahan ako ha. Biyambi na biya ako na ibumutang. Usap ni Tiyo, naggang ko kini. Usap ni. Ay, usap pa. Masundugatan na ako ninyo ni mama ni mo. Ha? Ibaw na ka. Kami na lang kung duha man nagsuon ang nahibilin. Ang totoo na mo kaiksuon, wa naman yung tao, nangatutyo naman. Asa ba mo masina Tiyo be? Kaya ako ipahimutang sa kwarto. Duha rin kwarto bis bahay Tiyo. Sahor sa kwarto Tiyo ha. Kasi mama adtol siya spikas. Oo, dito, no. Dili naman di ka mudugi nanay ni mo, kay dako naman ka. Halos kita lang o mag-uban sa imong kwarto. Come to me before you say goodbye. Hold me close before I start to cry. I will miss you more than you could ever know. So kiss me once again before you go. I long with all my heart for you to stay with me. But I know that this can never be. Only yesterday you said we'd never part, and now you left me for a second, along with this aching my heart. Do our love is unending, my darling, remember I love you so. Just kiss me once again before you go, before you let me know, before you go. Last night mo
ba, oy? Mura lang napanhaw si Matt Monroe, kurbida. Wali pagdubada. Nabot lang kay Saudi. Maro yapon ni mong tingog. Bigbagin ako ni mo, oy. Ay, sultihan lang lang mayot, no? Dito sa Saudi, may apel kong singing contest nila dito. Pagkanta pa lang na akong daan, awa na sila katingog ko. Mura sila nahingang ha, Baba? pagkadungog sa akong kanta. Ah, ha? Bidaw ka dito sa contest, Chok. Kung sa to dong, Kuan ba? Bidaw ka dito? Ha? pilji man. Ngayon, nam kasi tanan si mong kanta. Oo, lagi, nahingang nga sila. Kaya sila kasabot sa kong kanta. O sa kanta? Parang bukid. Ay, utang yan, mo, Choy. Dito kayo itong pagkakanta na ko dong, pero wag yun ko kadaog. May patong pambato na akong kanta nga akong ikanta na. Ha? Usa ka tama saan? Katubang, say, pili mo. di ba? Wala dito, Kecho. Ay, pastulan. Ay, nalingaw masad ko. Ay, ni palit. Taga-isa kay nag-ilis pa ko. Uy, inso na dong. Kana Janet, amo ni silingan, Chok. Kanang tapan nga tindahan. Pero wala na diha yung mama taon. Ug papa. Hawa na, patay na. Iyan lang tiya may nabilin taon diha. Oh, lumi sa babayhan na da. Murang miyembros maka. Unsay mga kachok? Makabibihag. Bida. Sa iya lang tiya, Chok. May membros maka, iyang tiya. Ha? Iyang tiya mo ipayabi kay Yung tiya, maka. makabibihag yan tiya. Dili makalilisan. Patay na tala. Kaya lang yung pagumangkundong. Lami ito ta. Murag may gukos pa na ni Cupido. Sa tingaan niya dong. Janet. Janet ay ha. Ing nasa dong haga na ibuko. Imong tiyo makoy. Ing nagagikan ko sa brood. Ing na dong ha. Ing na. Oy, Chok. Istiktahar ba? Tiyo mandi, oy. Poribida. Kana yan, tita. Tita mandi niya ba? Makaduol ka, nagdaga kay dalang regalo. Di ito nagaluhan. O sa may gusto niyang regalo ka kung paliton. Siguro ka gito. Nang mayot. Gusto na ko nga padadaan ni mong regalo si Janet. O kung mo pa nagdiindikan, nangagikan siyang secret admirer. Oo, secret ang bayro ka. Ang nagdudado mayot, strategy man ha, mao na pinaka-best move para makakuha ni mong babae nga maugipitik sa imong Mao ba? Mao ba to? Nakubaka ko mayot. Layo ra usa ka buwan. Kuha ko na ng babae, ana. Usa ka buwan? Recorded by X Thunder Gaming. Sa kabuhan, tiyo? Oo, sa kabuwan. Timanin ha. Kana kong ginuubos sa Bida sa istoryahan. Lali, Buwan diba? na madaka na di mo kung sa kabuhan. Di mo. Timan- Hoy, Timan- dali na Timan- mo, hoy! Ana. Mga una ta, unya na ng istorya ninyo diha. Dali na mo. Diya na sinukat. Ay, tada, Chok. Nana ko nung sinuka. sige, sige. Mga oras ta. Gisultihan ko ni Miyot nga nakagusto day si Makoy sa daga nga na magpuyo tapad sa among bay. Unsa di ay noy, naibugkaan ng Janet nga naa sa tapad nato. kay nga naman Ruda, dili mahimo. Saba ka di anoy oy. Kabata pa ana ikumpara biya nimo. Oy noy, sultihan talang ka ha. Wa pagyoy lalaki nga milahuteg panguyab anang papayhana tungod anang iyang uyo ang bayot nga sobra ka istrikta. Istratahay ang matra. Tanaw na ito magsilbi ba niya sa akong mga strategy. Makoy na good ni. Oy, Janet, dali ko gusto nga magpahainom kag mga nga tao din sa tindahan, ha? Kinaay mo palit og ilimnon, ipada sa ila. Dili ka na sila mag-inom din sa tindahan, ha? Di ko gusto mag-inom sila din nakasabot ka. O, tita. Unsa man, way lalaki di ha? Nga nga moral ni mo, nanguyab ni mo. Wa pa man, tita. Kasi wa pa. Buot mong ipasabot, nga masugot kay gadi ay doon na manguyab ni mo. Ha? Ay, ayoko binaangin, Janet, ha? Dinalit ba undang kasi mong pag-eskwela niya? Di ko masugot na makuyab-uyab ka. Anong dili mo ka musugot dito? Siyempre, nag-eskwela pag ka. Mga gisaad ko si mong inahan, akong sister, nga patiwasun tag yun kag-eskwela. Mawalik kay una anang mga laki kay di ko gusto nga paparihas ka na ako. Kalain, kadali ni change sa mood. Ayaw yung pailadan ng mga laki, ha? Yung mga salbahis kayo na sila. Kung gusto na ko kabitimaan na, nahinom-dom lang ko sa kibuhat. At tungriki nga rin ako, nako kayo kung gusto ng animal. Masagi pa ngayon akong paralon, akong itagaan, pero
At tumasahigchat sa iyang uyab, dili rin ako, salpahis. O kato sa ninganan o gili, otro punto, napapalit ako motor. Ha, kabagabal-habal ko nun siya, pero gihimo lang serbe sa iyang uyab. Sakit kayo lagi buhat na ako. Mao nga ikaw, ayaw yun pagdaog mga laki, ha? Ayaw padana nila mga atik-atik. Na, pasakitan ka lang. Di sa tingalitan ng tita, uy, nasa kayo tarong nga lalaki. O ka nang tinuod ka magmahal nimo. Asa pa na siya ba? Moabot ra na nimo tita, inik-abot sa tukmang panahon. Basta kasilagan ko sila. Kasilagan ko ang mga lalaki. Mayo! Mayo! Ay, gwapo. Pada tita, uy, bataan pa ng minyo. Matanong dito pero makaunan na. Ingon ka sila pa sa mga lalaki. Sorry, itong ako. Ang sa imo. Palita ko, Janet. Ay, palita ko. Ako na lang. Oh. Ako na lang tita, ako na lang. Ay, Away lang sa diha ha. Unsa imo miyot? Ikaw. Este. Ha? Palita ko, soft drinks, be. Ikaw no, madunggan ganit ang tita na. Hibaw baya kang maldita kaayo na. Bahala ang balita siya, eh. Nibaw ko, pero niya ako kay nakuihatag ni mo. Para kang kinsa man na. Ang sana. Ala patay, kakita sa tita. Ay, ang sana na, ha? Ano na may buwak-buwak? O sana para na sa kong pag-umangkong gwapa? Nanguyab ka na kong pag-umangkong gwapa, ha? Kuhan kining, kuhan tita. Para kang kinsa na. Paparay mo. Ay! Oh, para sa ako. Oo, para ni mo. Ha? Manguyab ka na ako. Hindi na ako. Siguro ko na. Para ko nun ni mo. Ha? Kasi may napadaan ito. Agi ka na sa imong secret admirer. Wala mo may secret admirer ko. Oo, masugot ko na ka. Misita siya ni mo. Gwapo na siya. Magwapo eh. Pero si Dantes Dingdong. No. Daw. Mabuang ko ba yun? Masugot ko na ka. Misita siya. Ay na siya. Dili lang kamisubot lang kung mamisita siya. Basta iya pa kung kamangon ng gabi. Okay na. Recorded by X Thunder Gaming. Ang saman. Ay na siya ha. Dili ko masugot nga bisitahan lang niya. Gusto na ako nga kamangon ko. Sure, di mo bida. Lagi. Noy man to. Manoy ka karon. Sorry, Tita Mandy. Tingnan siya ha. Magpaabot ka na sa akong kwarto karong kapi. Ako ang bilihandaan ng akong bintana para makasud siya. Masudla siya sa akong kwarto ha. Kay ihatag ko niya ang kalipay nga huway bayad. Pagtuwa siya ha. Magkuwat ko. Wagid busultin ako sa tinuod ng akong anak nga dili dai si Janet ang nakadawat sa buwak nga gipada ni Manoy Makoy para kang Janet. Dito niya nahatag sa bayot nga si Mandy. Tinuot ka dumiyot. Gidawat niya buwak. Oo, tiyo. May dawata. Sa may Giduhaan gili kamot. sa may sulti niya. Gisulti niya nga ako. Gisulti ba ni mga kungan? Awa, tiyo. Gingon ako secret admirer. Lagi ha. Unya. Sa may sulti niya magdawat sa buwak ha. Ako, tiyo. Ako siya giingnan nga okay ba kuno siya nga misita ang iyang secret admirer. Nga. Unya miyot. Sa may tubag miyot ha. Ingon siya, dili lang kay bisita lang. Bisan po kunog, ay mo siyang kamangon kong gabi. Bukat sila mo. Ablihan niya bitana sa iyong kwarto para makasudin ka. Niya ikaw, paghubol ko nudaan. Hubo ka tanan. Ay lang paglakaw-lakaw sa karsada, kaya kabuang. Kaya gusto mo siya makaila siya ni mo. Paabot ko siya ni mo karong gabi. Pagpakamang siya ni mo, Cho. Iya mo na. Basta, ingon ana ang strategy. Kuha gidayon. Usar gani kadlaw. Niliyab tagbuhan, oy. Niya, sa Cho. Sa una ni mo, kalabangon ba ni mo? Magululat ko siya ni mo. Di ha, gusto ko din siyang kamangon. Karon, nagpuusang dili ko kahimo, ana. Karon gabi, kamangon ako sa buhot. Wa ako mahibaw sa plano aning duha aning gabi una. May buong na lang ko nga alas 10 na sa gabi, nagmata pa mga duha. Nga unta mga alas 9 sa gabi, mga tuog na mi. Wa pa dahil mo mga tuog. Yun na, nag-inom mo? Ay, tagsaragod ka butil yaro na. Imo nagipainom si Miyot Manoy? Berban eh. Gawas pa sab, may manang mo inom ng daan ng imong anak kaysa magtago-tago ni nga mo inom.
himuon lang unya kang buang. Nagtuo ka nga dili mo inom unya, mo inom di ay. Manoy, oy. Ituduan man ani mo inom akong anak, Ay, oy. dako na ni imong anak ko, Roda. Usa ka baya? Usa may gusto nimo? Mamahimo ning bayot ang imong anak. Da, bahala mo diya, oy. Biyot! Ayaw pala diha. Oo. Oh, sir, asa naman ka? Ay, Jesus. Ay, kabalaka dong okay na sa mama nimo. Ako naguni. Makoy naguni. Abi na kong sabahan kong nanay da, probida. Ay, usa na ka, usa na oras, ha? Okay, wa kay relo. So, gikan ka sa abroad yung wali relo. Probida. Usa ka ba yan? Unsa? Na ako'y relo, pero akong gihatag sa akong amigo. Oh, maayo yung mga amigo kayo mong pagtagaag relo. Ay, kabalaka, Mayot. May puntos ka na ako, ha? Labi nagmakuha ko na sa Janet, palitan ko ikaw laptop. Laptop? lagi. Masasyo ka, pantay ah. Mag-inom tagdaan, mapuno pa ko para nindot og dating inikamang nako. Gusto niya siya, ha? Karon. Karon pa ko sugat og babae na pakamang ang gusto. Mao ba, mo na gitawag siya nga og pakamang style. Mao na siya. Ay, guwapo sita. Tuwag na ko, Cho, ha? Oh, dili ka matan. Usama, di ka mo tanaw kung usaon ako pagkamang si Ay, hindi lang ko, Cho. Lainan ko matanaw. Kasi madaya ko ba? Sortihin lang ko, milampos ba? Ito, tuwag na ko. Ito ko, ito ko. Ikaw na bahala dito, Cho. Sige, sige. Ay, hapit ang alas 10. Kuya, unin babayhan na da. Maunay akong gusto magpakamang siyang secret admirer. Iwasun ko ni duha ka botelya. Igusad nga makondisyon ako. Makulong ko ni. Ani ano ko tungod sa bintana ni Janet. Uy, ana, tinuod yun na. Ay, nagkangan ang daan ng bintana. Sa ato pa, wag yun di ay trangkahi. Kung mauna, okay na ni. Okay kayo. Now it's time. It's showtime. Bukat ka takos bintana. Maghinay ko. Oops. Oops. Nakasuot ako. May naghigda. Nagtikungkong. Nagbukor sa habol. Kung mauna. Yes. Naghubog na nga linigdaan. Sa ato pa. Maghubog na lang sukos akong purodaan. Maghubog na lang. Oops. Naghubog ako sa akong purol. Karon, ukuban ko na siya. Oops! It's me, your secret admirer. Oh! Oh, my lover! Ako ni! Dili, ikaw sila din. Unsa Janet? Ako ni si Mandy! Dili, buhi ko. Asa ka? Ayaw, guniti, guniti, maibuta. Maibut yun nila, basta't mo lihok tao. Masakit ano, buhi daw raw, muabog para ba ko, buhi, lapong ba? Asa ka buhi? Kanoon ko niya, bilang ko yung sakit. Na-infected man kahani. Ay, kasakit. Na-infected man kahani. Naunsa di ka, Noy? Ingna siya. Ingna siya ngawa ko. Ha? Kining nada na magpuyo sa inyo nga akong secret admirer, Ruda. Ha? Ako rin iuli, yung purol. Kang Manoy man ang purol. Ngano na amalan nimo? Iya ko gikamang gabi, ha? Unsa? Ingna siya. Magkundili nito maguning iyang gibuhat ako, ikiha ko siya. Daghan ko siyang kaso nga tabangon, ha? Una, illegal entry siya. Trespassing. Ikaduha, theft. O ikatulo, frustrated rape. Usa, kung dili siya gustong kasuhan ko siya, kinahanglang iya kong pakaslan. Unsa?
ko magtuo nga matahimo ato si Manoy Makoy. Og iyang gibaso lang akong anak, kay mao ko no'y nagbinuang niya. Karon nasol ko kay ikihaman si Manoy ni Mandy Bayot. Unsa may among buhaton? Pagkasta na lang niya ang bayot? Pwede ba na? Unsa man kung kamo ang pasultihon, Ruda? Okay, ang sender nato karon adlaw. Sige, Ruda, Ate Pres. Ruda. Oh, yang Ruda, yang problema kaniyang igsuon si Noy Makoy niya ba. Kay naibog siya si Makoy ano silingan nila nga si Janet nya maldita lagi tao ni Tita Mande nga Amando pangan pag-abot ihatag ta ni Dudong mute ang katumbuak para Janet hindi abot yang tiyo Ate Pres maoy nakadawat sa buwak nagtuo yang tiyo nga para to niya para to Janet nya maldita man yang tita nga bayot so giingnan ni para nimo para na secret admirer siya ina siya nga pwede ko kabangon gisulti sa mute to siya tiyo Makoy mapto ingon ta kuan nga pwede ko no kamukamang karong gabi di kabang siya tiyo Ate Pres pagkamang niya bayot mo gud ni balik Wala niya sulti sa ngan. Wala niya sultis nga na kabaw ka na ibog sa taon si kuan si Miyot ni Janet. Makoy. Maudi Di, ay. si Miyot ba Maudi ay nga. naibog si Janet oh Siya. na ningo Janet unsa man imo siya ikaw tingnan niya ang Miyot mao. oh tan makak siya kay agyatang pagya to Pres gay hatag niya buwag siya para na nimo di ka na nako Ana ang ana day style niya abot man tiya niya tita niya man di para nimo taman di gi ka na secret bearer mao to gikamang niya pag tao di guko diyan ko siya di may mo iya kong gikamang nabili niya ang brief diri aw yang parol kinahanglan nga iya kong pakaslan mao ni iyang problema Ate Pres Bayot pakaslan. budawat di ro Handa budawat sa now. Dili kay stricta man gud kayo ang bayot kay dili siya gusto nga ang yang pagmangkon nga si Janet maguyab-uyab. Mo nga naabtan man niya si Miyot gisugo ni tiyo ni Makoy. Oh, lagi. Yang gina para ni mo bayot. oh lagi Naaan nga maoy ko. Pero ang nakapan kay kisa to yung nagdamiyot. si Makoy Makoy. si Miyot Buwa siya musulti. Nga para ni Koan, Janet. Oo. wala siya Wala musul- man di ay siya po. ibog ka Maudi ay. wala siya musulti ni tita niya kay ang iyang una nga bahala na sa tiyog kabangon kasi Doon. di niya ihatag si Janet sa iyang tiyo para tinoon nga resulta ni Rod so Muna mao ni doon. paprison na taon niyang tiyo si Manoy Mandi Pero makiha, bagod na. Bayot good na. di na makiha Ay sa pambitan sa natulan. siya pakaslan kinal pakaslan Yabag, pakaslan Dan, kita to. Ato sa pambitan lan. sige ba sige maambit ya Ari ka sa Genesis, Ano? the Old Testament. Genesis 1, versikulo 26 nga tos 27. Unya miingon na usab ang Dios. Buhato nato ang tao sama sa atong dagway. Sila mo'y magbuot sa mga isda, mga langgam o sa mga kahayupan ug tanang ihalas nga mananap. Busa gibuhat sa Dios ang tao, lalaki o babae. Sama siyang dagway. Old Testament ni siya mo ambit na dire sa New Testament. Efeso 5 versikulo 3. Sanglit kamo katawahan man sa Dios dili maayong igdungog nga dunay sa lawayong pagpakighilawas o kahugawan o kahakog diha kaninyo. Kani akong gibasa tungod kay kadto man kong bayot nga gingon nga ni adto siya nigukod siya ikihan niya si Sir Makoy nga ni kamang niya. Pananglitan o prosper ang kiha para nako okay ra pod aron mapatawag dito sa barangay o aron maka-explicar dito si Miyot nga siya mo'y nasayop o mangayo siyang pasaylo. Makiha, bagod na. Uy, Di ba ko ipatawag dito sa barangay na may balaod karon nga kanang bayot. o discrimination law. Di man, dili man gi-discriminate siya. Sa, kuan man to, sayop man, nagtuo siya nga, Oh, mo lagi kay kuan, katong kaumang siya siya. man kasuhan ng frustrated murder o kawatan kay Patay nga. Oh. Siya magaling ingon. Awa, moingon na si kuan ni Bang si Mabakoy nga usyar magaling pa kamang nako. Nga karon wa ko kay bawo nga bayot pre siya. Mo lagi nga panalit lagi patawag sa barangay para maklaro kung sa sinugdanan. Kay si Miyot sa nagdasa buwak kanang na ang ingong Miyot nga ang katong buwak para gyud tong ganit pero ikaw manggod Tita Mande, pero tim ko mo kastriktaha mo tong nakalit ako glitok nga para imo. Ana bitaw para mahusay ro maklaro ba? Nga nasayop siya paglitok nga ibis ato ding Janet at gingon na lang ato niya kay strikta man gud kay siya. Strikta bitaw. Ana na lang kay. Ana lang.
nakita mi sa akong boyfriend bagulyat. Nga nga naman, reklamo Ang sila. kingnan na. Ang kingnan. Hapit na magkakaslon, ayaw na pagpagkita na ako, ha? Ah. Oh, no! Pambina kadaghan ba ni mo boyfriend, oy? Moro mo naghapon. May boyfriend nga, minyo, kana, taslunon pod. Sagdala may mga bayot. Eh. Sagdala may mga bayot. Ate Pres, kay Pray, mamitan na. Oh, tawag yun na si Ay, Felix. ay. Ate pre, tingon si Felix Abrasaldo ka. Ningon siya. Felix Abrasaldo Jr. Ningon siya, kung magkita may ano bambina, piti yun ako. Di Yan ko naman. matangan. Hangtod nga di mo lagom. Kani ba Yan Felix lagi. Abrasaldo ka? Kani. Ingat, Felix, basa. Yan naman. Basa. Birahanes Pambina. Basa ako sa blan. Sige. Kung Basa. magkita mo na bambina, di ko na lungang, di mo lagom. Paano mo na kung na nahilo na iya? Tama ka na dito naman nun. Correct! Paso! Tiyan.